dili lang sa pipila lamang. Kita nga mga lidere sa simbahan, ana nato ang susi diya sa pagpalambok sa espirituhanon nga kinabuhi sa katawhan. So, aduna kitay mga susi nga gimpiyan kanato ug nianang maong susi, nianang maong yawe. Ato unta kini nga gidawat uban sa gugma ug pag-alagad. Mao gani ang pagpahinumdum kanato sa atong pagtuo. Nga sa atong pagdawat ni Hesus, nga atong manunubos, sa atong pagdawat ni Hesus, nga atong Mesiyas, dili lang dahil parigo nga kita kahibalong manuros, kahibalong mag-ampo, kahibalong matag Domingo, nga moani sa simbahan, aron pagtuban sa gitawag natong obligasyon. Pero sa unsang bahina nga gikan sa Lunes ngadto nga sa Sabado, atong mapuy-an ang atong pagtuo. Mao kana ngano nga diha sa atong salmo ang tubag mingon, Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyahe ang buhat sa imong mga kamot. Nga kita nga midawat niya nga atong manunubos, kita nga nahimong katawhan sa Dios, gitawag iyang simbahan. Nga di ay padayon kita nga mahimong susi sa kaluwasan. Anaa ay kanato gibiyan ang susi sa pag-ikon sa pagtuo, pag-uban, pagkuyog sa mga tao nga nawalan sa paglaom, ug labaw sa tanan ang susi nga atong tagpapuy-an ang kinabuhi sa paghigugma, pag-alagad, uban na ang pagpasayo. Bunga uban sa pagpangamah ni San Felipe, niya na iyang mapaubsanon nga kinaiya ato unta kining mahumtan aron ang mga susi, ang mga responsibilidad, ang mga authority nga atong nadawat, gidawat diya man sa panimalay, diya man sa atong mga buhatan, ato unta nga matuman nga modala sa mga buhat nga makapahimuon sa Ginoo. Busa, padayon kita sa pagpamalandong niya itong mga pagbasa o nga kita unta atong lingkunon ang atong pagtuo na bisag pa man unsay mahitabo diha taliwala sa mga kabanaka ang ato din kalingkod anaa ni Hesus na atong Mesiyas, atong manluluwas, o kita nga gitawag Kristiyanos, kita nga kabahin sa katawhan sa Dios ang simbahan. Anaan nato ang susi. Susi sa paglao, susi sa paglingkod, Yahweh, alam na sa buhat, sa gugma o pag-alagad. Viva San Felipe Benice! Viva!